Si Jesus, human siya nabanhaw, mi puyo pa siya dinhis kalibutan og mga 40 ka adlaw. Una pa siya ni balik ngadto sa langit. Og niining iyang pagpuyo sa kalibutan, iyang gipakita nga kini di ay kamatuoran sa pagkabanhaw, lawas gyud og espiritu. Dili lang kalag, kung dili lawas og kalag. So kanang imong lawas ron, kining akong lawas, bisag madunot ni ngadto sa menteryo, mubalik gini siya tapot ngadto sa espiritu, ngadto sa kalag. Muna kining atong lawas, kinahanglan gyud unta nga muhaom sa qualifications aron makasud og langit. Kay kung ang atong lawas dili gani muhaom sa pagsud sa langit, ang ato sang kalag di sad kabalik sa langit. Mo ginitiman samtang naa patay lawas, unya ang atong lawas dili muhaom sa pagsud sa langit, ang ato sang kalag di gyud kasud og langit. Kay di man ni sila magbuwag. Di ni magbuwag ang lawas ug ang kalag. Asa gani ang lawas, adto sad ang kalag. Na karon, musta mang inyong mga lawas karon? Nihaom, makapasar ka naglangit. Kana bang inyong mga lawas? Bakas taning ako. Nya dili ra ba naong mo'y hukman sa Ginoo? Di maning atong naong. Ang iyang hukman kung giunsa nato paggamit ang atong lawas. Ang binuhatan sa lawas. Muna sa unang pagbasa, wa magsigig pangitag kwarta si Pedro o si Juan. Wa sad sila mangita og kanang dungog. Wa sila mangita na. Gasigi sila paningkamot nga ilang masangyaw ang ngalan sa nabanhaw nga manunobos nga mao si Jesus. Kay kun kwarta pa, awa na, magpabayad na to sila atong ilang gahom katong makapalakaw og bakol. Magpabayad na to. Pabayad man gani nang magpabugno sa piso og sa bitin. Magpabayad man gani na ka na magpadpad-padpad anang card. Di ba? Madato man gani nang tig hula-hula o kanang bisan gani ka ng tighilot-hilot. Kay mangayo lagi kwarta, bisag donasyon. Labaw na ning nagbisa. Labaw na ni. Kusog kini mo dupa-dupa niya. Kada dupa ni hakop magida. Ayan, kulikta mo yun. Pero, og naa may kwartang moabot, dili na maoy tumong. Dili na maoy gihalaran sa mga buhat sa mga apostoles. Unsa may ila? Ang pagsangyaw gyud sa ngalan ni Hesus o ang iyang pagtulunan, labaw sa tanan ang pagsangyaw nga siya nabanhaw. Kana gyud. Muna ningon sila kining pagpalakaw na mo aning bakol nagtuo og sa amo ning pagkabuutan, sa among pagkarelihiyoso, dili oy. Tanawa ha? Ilag yung gidinay ang ilang kaugalingon. Nahitabo kini tungod sa ngalan ni Jesus. Nga ila dayong gi-explain. Kadtong Jesus nga inyong gilansang sa cross, kadtong inyong gipatay, mauto siya'y gibanhaw sa Ginoo og sa iyang ngalan ang tanang butang nga maayo mahitabo. Mo na siya'y nindot kayo. Mo na usbo na kog pangutana, musta maron inyong lawas? Pasar? Kumusta ka ang mga lawas ros mga politicians? Unsay gigamitan nila aron kada adlaw ba unsa man gihaguan nila rog maayo ang pagsangyaw sa Ginoo o pagsangyaw sa ilang credentials? Unsa man say gibuhat ka ros mga bumubutar mga Pilipino? Ang pagsangyaw sa Ginoo o ang pagsigi sa apil-apil o suporta aning ilang mga wa gi ayo usahay nga mga pulong.
sigig dinautay, pagkanindot paminaon sa mga politicians nga dili gyud maghisgot sa mga apan sa ilang kaatbang. Kanindot, no? Ano bang nindot siya paminaon kaysa magsigig hisgot sa mga apan, anya magsigig dahig sa ilang kaugalingon. Lisod kay na si San Pedro o si San Juan ang ayan na giduntang mudayeg sa ilang kaugalingon, pero naningkamot gyud sila nga di gyud mi mudayeg. Ang Ginoo ra gyud mo idayga. Si Kristo ang iyang ngalan. Maubitaw diri sa atong salmo, sa atong tubag sa salmo. Ayuha gina ninyo memorize. Naaman diri ha. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Dili nato tawgon nga ang nagbuhat aning mga maayong butang sa kalibutan ang ngalan sa usa ka kandidato. Wa sa gid untay kandidato or mga leaders nato nga mangangkon nga ako'y nagbuhat ani, ako'y nagbuhat ani. Kanang magsigig pangangkon nga siya nagbuhat og maayo, wa gid nay ayo. Una din sa atong simbahan, di gyud ko mangangkon nga ako'y nagbuhat ani. Magsige mas laingon pader ika di patungod nimo pader, di gini mahitabo nako na naunsa mo diha. Sobra ni 30,000 katao ang nagtabang ani og hatag. Unya ang mga workers dinhi nga nagtrabaho nga nagkadusingot nangasamad ang uban porting hugawag naong wa jud ko kaapil bisag usa na lang kadugsak sa pala. Muangkon tingali ko nga kabahin ko aning paghimo ani, pero dili ako'y gahimo. Ngano man, igo ra gyud kong nagyaw-yaw nga pamalit mog slat. Kana ra gyud. Nya inigabot na sa slat sa ngalan sa Ginoo, gamiton ko ni sigon sa tumong sa kaayuhan sa simbahan. Kana ra gyud akong natampo, pero ang paghimo ani bisan gani kanang pagpangpintal, gaan ra man jud kay na, wa gyud ko kaapil ana. Kay wa sad ko'y talent. Kanang pag-ispalto diha sa atong daan karon nga nindot na kay na atong grounds, ispaltado na, kanang gipanglubong ron diha mga haligi para na paghimo sa atong inner nga koral, kanang nindot na kay agianan nga ripadong. Wa ko kaapil ana, oy di sa jud ko kamao ana. Igo ra gyud kong nagdupa-dupa nya siging sulti ninyo nga ang mupalit og slat malangit. Kana ra gyud. Munang di jud ko ganahan mo angkon. Kana ganing kapilin niya dito sa kuan mingon magsige magila islag sulti nako pader di agid tungod nimo wa ginang kapilin niya. Nagi ubang magsige ingon ba ngiga gid nimo ikaw gyud nakaingon. Ako'y nakaingon sobra na 40,000 katao ang nagtabang dihaghatag palit atong slat nga each day. Sig palit dito. Ana. Nya unsa man? Ako'y gahimo ana. Wa magani ko kaalsa dito bisag usal lang kakabilya para itunol ngadto igtaod wa oy. Munang wa gyud koy angayan nga magsigi ko og kana ganing pangangkon. Kamo sad sige mamugpalit og slat no. No. Muduko ra ba dayon? Ay hibaw lagi ko nga naay pipila nga wa gyud palit-palit bisag makadungog di gyud mapalit, pero kamo bang namalit ba? Ayaw sa mo pagsig angkon ako dako ikaw na donate di patungod na ako dako ikaw na donate buangon ka sagutay mahimo antong imong gidonate katong usa ka slat katong 10 ka slat bisag katong 100 ka slat bisag katong 1,000 ka slats wap ang gini mahurot ng atong nana pamgidaghang slater ang atong paras project sa DOPS is BFMM nga para project 54,000 ni kaslats ang atong gibalik og pamaligya gikan sa 60,000 para sa atong mga projects. 2,062 pa kaslats ang atong halin, 2,062 pero pakpakan ya po nato ang nakapalit ani napay 51,938 mo focus ta anig pamalit ha. Focus tag pamalit wa na koy ibaligya ang laing slot karon kanira gi akong ibaligya ana focus ta kay para na nis atong simbahan ako nya ning ipakita ninyo ang atong mga
target nga mga projects, pero wa untay usa natong muangkon nga kitay naghimo niini. Kung dili ang Ginoo. Kay kung why Ginoo nga mo inspire sa atong kasing-kasing, why Ginoo nga maggiya sa atong mga buhat matag adlaw, ug why Ginoo nga mag-supply sa tanan nga atong gikinahanglan matag adlaw sa maning hangin, kaning adlaw, kining atong mga health, ang Ginoo may hatag ani, wa gid unta tay mahimo. Mao na tin-aw kaayo na si Jesus, miingon siya, gipasabot niya ba ang kasulatan. Gipatin-aw ni Jesus ang kasulatan, unya iyang gisintro ang pag-explain nga ang Mesiyas, ang manluluwas, kinahanglan mag-antos pag-ayo, patyon, ug unya mabanhaw. Kita sad, kung mahimutang kauban sa kaluwasan, kay magpadayon man gining buhat sa kaluwasan, hangtod matapos ang kalibutan, kinahanglan mahigugma sad tang magantos, unya mosugot tang patyon, kay nilaom ta nga mabanhaw. Lingian ay mong tupad. Yung na gusto ka mahimong manluluwas. Ano tanawa? Nganong di man mo mulingi, kay di sad mo gusto nga mahimong manluluwas, no? Kay ang requirement lagi sa usa ka manluluwas, magantos, patyon, una mabanhaw. Ana. Muna sa atong mga politicians karon, ato silang pangutan-on, gusto mo muluwas Pilipinas, andam ba mong magantos, andam ba mong patyon, unya aron mabanhaw, og mada ninyo ang kabanhawan nining atong nasod. Kinirong nalata na kaayo nato nga moralidad. Daghan kay immoralities karon sa tibuok kalibutan. Kanilang homosexuality, grabe na gyud kay inistanan. Kining drugs, kining mga bisyo, grabe na gyud kaayo. Lata na kay kalibutan ani, naghitak na kanang pornography nga naa diha sa internet. Wa na ni censored ana. Wa na. Naatanan nga na diha. Bisag unsay level sa edad sa bata. So na doon naman to'y for adults only. Karon wa na. Maka-open na. Tanan. Tungod ani ato mga gadgets. Pare, madre, maka-open na. Labaw na mo diya, mga buangon kay mo mga naong. So, maka-open. Tiguang, batanon, basta gusto kang mo-open, naag diya. Lata na kaistanan. Kaning atong pagsigi og kanibang away aning kwarta, away aning mga kabtangan, kining kadawo, lata na kaayo ang kalibutan ani. Kinahanglan tag dunay mo banhaw. Daghang text nako, pader, i-shout out ni nga maong kandidato ha, kay buutan kay ni siya pader. Kadang iyang kaatbang pader buangon kay nastanan ginan do. I-shout out. Ingon dayon ko, akong gitiksan ba, ingon ko nga, akong paniid, wa gyud kandidato diri nga perfect. Naagi kandidato nga nindot sa iyang binuhatan, pero naa sa siya bati. Munang di ko mo shout out. Ang akong i-shout out, nga kamong tanang mga kandidato o mga pumipili, sundan ninyo si Kristo. Sundan ninyo si Maria. Buhata ang ilang mga buhat. Kaya kanato mga leaders, og magbinuang na sila niya, kitang tanan nga mga Katoliko, magpuyo tas kinabuhi nga Kristohanon, mga uwaw na sila. Og di na sila mauwaw, maratol na, magkabuang nag-adjust sa ilang lifestyle. Kitang tanan Katoliko sa Pilipinas, musunod ta ni Kristo, musunod ta ni Maria og sa mga santos, patay na sila. Tulisuko na sila silang tanlag. Sino ang kapilaran na sila kabuk? Pila naman nakabuk ato mga politicians, gikas presidente ngadto sa barangay tanod, lang barangay tanod, barangay official. Mao man ato mga politicians, gikas presidente sa Pilipinas ngadto sa barangay officials, ipha na sila tanan, pilam nakabuk. Uy, gamay ra kay nga porsyon. Kitang kinabag-an nga
mga Katoliko dinis Pilipinas or mga Kristiyanos dinis Pilipinas, kita'y nag-occupy sa 85% of our population ug magpuyo ta subay sa kabubuton sa Ginoo, bisag kinsay mulingkod diha magpanagana na silang buhat ug dautan. Pero magsigit ang ingon kana gyud kay mao ginay sakto, kana gyud kay mao ginay muluwa sa Pilipinas. How about you? Ikaw, ako, di ka gustong muluwa sa Pilipinas? Di ka gustong magtinarong? Di ka gusto nga mahunong na ng korupsyon, kanang drugas? Di ka gusto nga mahimo na tang mahigugmaon, mahimo na tang mapasayloon? Di ka musangyaw sa mga maayong balita, magsalig ka ng atong mga leaders, patay ta. Kamo magsalig mo nako, di gid mo mupalit og slot, patay ni atong project. Magsalig ra mo nako, unsa may mabuhat nako dinhi. Di ba? Pero mamalit mo tanan og slot, hot doon taning 51, pila pa ning kuwang? 51,938, hot doon tanig palit karong buwana, sunod buwan, makaingon dito, hala, ninduta na gud ani. Ako'y nagbuhat, dili, kamoy na malit, ako lay ni facilitate. Pero magbinuang sad ko, kurakuton ko ni, bisag pila pakabuk inyong paliton nga slot, di gid na mo barog ang building, mga tangtang na lang ng tarpulin, mga donut na lang ng mga tarpulin dihang atong gibutang-butang, wa gyud mahimong project kay kurakot mangko. So magtandim gining leader og ang members. Kamo pamalit og slot, ako palit sad ko, pero ako'y facilitate ana. Pakita na ko ninyo, hotdanig palit. Pakita na ko ninyo, why 6 months? Kita gyud mo dinhig pinakanindot nga structures. O di ba? Pero magsigil sa mga bahala father, daghan kita na mo palit. Ana ra gyud atong kada bang permitan magsalig sa uban ba? Nya beneficiary ra gyud ta. Igo ra kita mo, la nindot na kaibig lugar ana, nakapalit ka sa. Wow. Si father man, si father. Wow, oy wa nito wa tay mahimo ana oy. Mo na kining ato mga presidente, bisan paghainan na nila pila na sila kabukaron. Oh, pulos bang nila mura ba nagsigig sila propose bas ilang kaugalingon ba nga kahimo lagi kuno sila nindot sa Pilipinas, istoryahe. Ug wa gid ta nga mga sakop kitang mga Pilipinos, di ta mosunod ni Kristo, di ta mosunod ni Maria og sa mga santos. Wa gi kabanhawan, wa gi kausaban, wa gi kalambuan ning nasura, mag-anam gid kaut-ut. Nga naman ito'y gisulti ang atong mahal nga presidente, si Presidente Duterte, kadtong nahitabo ron nga mga landslide, kadtong gisanapan sa tubig, kadtong atong Yolanda, kadtong atong Odette. Sa iyang basa ba, bunga ni sa global warming, kaning climate change. Nya unsay hinungdan, kay naguba ang atong ozone layer. Mo ni iyang analysis. Kinsay nakaguba, matod pa niya nakakontribute sa ang Pilipinas. Kaya kana man ang aso, kanang aso ba? Pero ang pinakadagko yung aso o pollution nga gibuga og maayo, tuas mga dato kaayong mga nasod. Muna ingon siya, og ato ning sulbaron, may ta paapilon ta na silang bayad sa mga damages dinhi. Kaya ang nahitabo karon ang dagkong nasod nga mga dato, mo'y nagbuga og maayo og pollution nga nakaguba sa atong ozone layer nga ni resulta aning climate change. Kitang mga pobre mao intay dagko kayong mga damages kay wa man tay mga infrastructures nga mo dipinsa ani kay kuwang man tas kwarta nya sila to daghang kwarta kay tuan lagi buga og maayo. Amo na yang analysis nakaingon sa ko mura biyag sakto anya ug magsige ginagpadayon kani unsa tong katapusan karon na bagyo si Agaton purting daghanang patay nya gasut gauna sad ato si Odette purti gyapong patay purting dagkuas damage hop agani kabangon ang naigo ni Odette gibahaan na sad landslide na sad ni Agaton karong tuiga pila ka kabuk mudamag nato dinhi nga either kusog kaayo nga hangin or dagko kaayo nga mga uwan.
hutdon na tagpatay ani mga Pilipinos. Hastan atong presidente, di siya kasadang sa climate change. Nya, ugway Ginoo, wa si Maria, wa ning atong pagsunod sa Ginoo, way makasulbad ani. Apan si Pedro ug si Juan, way kwarta, way grado, gisulbad ang kahimtang sa usa ka bakol. Nakalakaw sa ngalan ni Jesus. Muna ang iyang ngalan mo'y katingalahan. Kanus amo epekto kung atong puy-an ang iyang mga pagtulunan.